Mga higala misulod na sa itong Philippine Area of Responsibility, kaganihang alas 12 sa itong gabi ang na-monitor sa pag-asa nga low pressure area kung LPA nga nasulod sa Intertropical Convergence Zone kung ITCZ. Alas 3 kaganihang kadlawon ang lokasyon sa maong LPA ang nasa 970 kilometers east sa Giwan Eastern Samar. Base sa weather forecast sa pag-asa, posible kining mupaduol pa sa Visayas ug Mindanao. Busa sa musunod nga duha hangtod tulo ka adlaw, gilantaw nga ulanon ang maong mga lugar tungod sa epekto sa maong LPA. Hinuon ang good news, nagpabiling ubos ang tsansa niini nga mahimong bagyo apan kinahanglan gihapon nga mag-igmat sa sagad nga pag-ulan nga posibleng muresulta sa pagbaha o landslide. Busa perming maminaw sa mga pahimangno sa mga otoridad. Sa Davao City, magdula sa 25 hangtod 32 degrees Celsius ang temperatura karong adlaw. Gani ni adtong weekend, gibaha ang pipila ka bahin sa Davao Region tungod sa epekto sa ITCZ. Sama na lang sa usa ka komunidad sa Tagum City kung asa misulod na sabsabalay ang tubig baha. Busa perwisyo ang nahimong dala niini sa mga residente. Samtang dinhi sa Luzon area, makasinati og pag-ulan ang ubang mga lugar tungod sa subling pagbalik sa shear line. Atong subling pahinumdum nga mag-amping kanunay aron sa mga disgrasya og kalamidad makalikay. Kana ang lita sa atong weather update, Jaira Mundez para sa Bayan.